Reverend Father Sinforiano Monton, ato ang buutan, kugihan nga Padrikura. Father Akim Midikiso o Father Jojo Gibinkan, kauban niya sa pagpangalagad. Mga igsuon kong mga kaparian, mga pangulo nga nangalagad sa ato ang parokya. Ug usab sa atong pinanggang lungsod sa Dawis, kang Mayor Bulyen, ang Vice Mayor Miriam, ug sa ubang mga konsehalis. Kalipay natog dako ang pagpakiguban sa atong amahan sa probinsya, di Honorable Erico Aristotol Amentado, akong paisano kay taga-Ubay man siya, ug inyong paisano tungod kay taga-Dawis naman siya karon. Uban sa iyang kapikas, Congresswoman Vanban, ug sa iyang pinanggang inahan, si Ma'am Greenie, ug sa ubang mga opisyalis sa ato ang probinsya sa Bohol nga naa dinhi karon, mga bisita, mga mamistahay, mga Dawisanon nga niya dinhi ug sa tanan nga nakig-uban nato ning maong misa online, mga igsuon ko diha ni Kristo. Happy Fiesta kaninyong tanan. Viva Virgen de la Asunción! Atong pakpakan ng atong mahal nga patrona. Mohangyo ko ninyo, palihog, lingia una ang inyong mga tapad, unya ingna, aron sigurado ta malangit, kang Maria ta magpagunit. Oh, sige. Ingna. Ingnagyod. Aron sigurado ta malangit, kang Maria ta magpagunit. Okay? Atong klarohon ha, dili mugunit, kundili magpagunit. Ngano man, dihay inahan o iyang anak nga batang lalaki ang milabang sa sapa. Unya ang tubig, kusog kaayo ang sulog. Ang inahan, mingon siya sa iyang anak, "Nak, gunit nako." Aron di ka maanod sa tubig, gunit nako. Unya ang bata, abi ninyo, mihangyo sa iyang inahan. Mingon siya, "Nay, ikaw lay gunit nako. Nay, kung ako'y mo gunit nimo, posible makabuhi ko. Pero nay, kung ikaw ang mugunit nako, sigurado gyud di ko nimo buhian." Amen? Makarelate ta ana, no? Ang gugma sa inahan. Bisan pag unsa may tabo nato, bisan gani magpabadlong ta, di gyud ta posible nga buhian sa usa ka mapinanggaong inahan. Amen? Busa, mga igsuon, kini ang atong hangyo sa mahal nga Birhen. Mama Mary, hawiri mi, aron dili mi malayo sa imong anak. Guniti mi, aron makasulod sad mi sa gingharian sa langit. Pakpakan na to ang mahal nga inahan. Mga igsoon, ang kapistahan sa pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria, magpahinumdum nato sa pipila ka mga bililhon nga mga butang. Una, ang kamatayon dili katapusan, kundili agianan sa kinabuhi. Adunay langit nga giandam para sa tanan nga sama ni Maria, nahigugma sa Dios ug naningkamot pagpuyo og kinabuhing matarong. Busa, mga igsuon, di nataangay mahadlok sa kamatayon. Hinuon, isipon nato kini nga katumanan sa atong giampo nga pagpakiguban sa Dios. It is not death that we should fear. We should fear never beginning to live with God.
A man or a person who lives with God is prepared to die at any time. Ikaduha mga igsoon, ang langit atong maabot, pinaagi sa gahom sa Dios. Dili sa atong kaugalingong katakos. Si Maria, bisan sa iyang katarong, wala musaka sa langit, kundili gipasaka, pinaagi sa gahom sa Dios. Kinahanglan makasabuta ani, aron di ta mahimong garbuso. Dili kita ang makaluwas sa atong kaugalingon. Kinahanglan nato kanunay ang panabang sa Dios. Maningkamo ta, yes, pero magampo sabta kanunay. Tungod kay di ta malangit kung wala ang Dios. Jesus is the only one who can save us. O ikatulo, mga igsoon, si Maria mao'y labing nasayod sa dalan padulong sa langit. Ngano? Tungod kay siya man ang inahan sa dalan. Ang iyang anak nga si Jesus mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. John 14 verse 6. Si Maria mao'y labing nakaila kang Jesus. Way lain nga binuhat nga nakaila ni Jesus labaw kang Maria. Busa mga igsoon, kung gusto ta mosunod ni Kristo, muduol ta ni Maria. Kung gusto ta malangit, kang Maria ta paggunit. Mary will show us the way to God, the way to heaven, the way to life. Sa Ebanghelyo ning adlaw, from the Gospel of St. Luke, chapter 1, verses 39 to 56. Duha ka mga maayong panig-ingnan ang atong makatunan gikan kang Maria. Una, si Maria magdasig nato sa paglantaw kanunay sa panginahanglan sa uban. Tanawa, human siya mahibalo nga siya nagsabak sa anak sa Dios ug nga ang iyang paryente nga si Isabel nagsabak usab. Si Maria giingnan ta nagdali pag-adto kang Isabel. Ngano? Aron mo ayuda. It was a long, difficult trip from Nazareth to Judea, a journey of almost 100 miles. Mura, gobernador, og biyahe gikan sa Tagbilaran padung sa ato sa ubay. Anak kalay can you imagine during that time how difficult it was? Wa may Dory Transit. Wala pa may series nga mo biyahe. Di ta ka-imagine giun sa paglabang ni Maria padulong sa Judea aron lang makauban si Isabel ug makatabang kaniya. Wala siya maghulat nga sugoon. Wala sab siya maghulat nga hangyoon ni Isabel. Mary is not only ready to help. She is one who knows how to anticipate the needs of others. Nahibalo si Maria, nagikinahanglan ni Isabel ang iyang presensya ug panabang. Mga igsoon, daghan baya nato, makamauman mo tabang, pero maghulat pamanta nga pangayuan tagtabang, di ba? Kasagaran nato maghulat pamanta nga hangyoon ta. Usahay gani maghulat pa ta nga magpakiluoy pa ang tao. Una nato siya tabangan. Gani makasubo kay ang uban na ulahin na gyud ang tanan. Naguba na ang kinabuhi sa tao nga nanginahanglan. Ang uban namatay na. Una pa nato tabangan. Aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo, dili ba? So let us take inspiration from Mary. Anticipate, be proactive in recognizing the needs of others. Don't wait for those in need to ask or beg for assistance. Offer your help right away.
This is the essence of being a brother's keeper. This is what it means to be a good shepherd. O sa katapusan, mga igsoon, si Maria magtudlo nato nga sa tanan nga atong madawat o makabot sa kinabuhi, ang Dios maoy atong pasidunggan. Sa Ebanghelyo, nadungog nato ang mga pagdaig para kang Maria. Ang anghel mingon kaniya, paglipay Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo naa nimo. Unya si Isabel, mingon usab kaniya, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan ang bata nga imong gisabak. Bulahan ka nga mituo, nga matuman gayod ang mensahe sa Dios kanimo. Unya, mga igsoon, human aning mga pagdaig, unsa may gitubag ni Maria, ingnan tabitaw mo, kuyaw lagi ko, tanawa, gidaig ko kayo. Kana ba ang gisulti ni Maria? No. Wala gyud siya manghambog. Hinoon miawit siya og mga pagdaig ngadto sa Dios. Mga igsoon, nahibalo si Maria nga ang tanan nga nahitabo sa iyang kinabuhi tungod kini sa lihok sa Dios. Wala siya giangkon nga iya. Ug ang Dios ray buot niyang pasidunggan. She said, "My soul magnifies the Lord, not because my soul is great, but because the Lord has done great things for me." Bag-o lang na human ang Olympics, no? Tigpananaw ba pud mo? Ha? Tanaw man tingani ang daghan nato. Abi ninyo, daghan sa inyong mga idolo, daghan sa mga champions, daghang mga medalist. Di ko mo believe. Nga naman, nakabantay mo, daghang awarding ceremonies. Unya ka nang musulti na sila. Daghan silang pasalamatan, ang ilang coach, trainer, ang mga tao nga gusuporta nila. Pero gamay ra nila ang musangpit magpasalamat sa Ginoo. Makasubo, no? Masubo ko kay, para nako, kining mga ceremonies ngayon ani, natagaan sila platform nga makasangyaw sa ilang pagtuo o gugma sa Dios. Pero di nila buhaton. But that's one good thing with us Filipinos. Kabantay mo sa mga champion nato nga mga Pilipino. So, Ginoo gyud, daygon ang Ginoo kay siya ang naghimo kanila nga kampiyon. They know deep inside their hearts, this is not possible without Him, without God who helped them. Mga igsoon, this is the greatness of Mama Mary. She only wants to magnify the Lord, never herself. Happy Fiesta kaninyong tanan. Viva la Nuestra Señora de la Asunción. Pakpakan na to ang Diyos.